Marigundo National High School, ang labing dakong public high school sa Lapu-Lapu City, nakasinati ug kakuwangan sa mga classrooms. Si Luan Mirondina sa report. Base sa DepEd order, anaa sa 40 ngadto sa 45 lang ka mga estudyante ang ideal nga gidaghanon sa mga tinun-an sa matag classroom. Apan tungod sa kakuwangan sa classroom karon sa Marigundo National High School, ang ubang mga klase miabot na sa 50 ang mga tinun-an, ilabi na sa grade 7. Matod sa principal, misaka ngadto sa 6,400 ang ilang mga tinun-an karong tuiga, itandi sa 6,176 sa miaging school year. Labing daghan ang mga tinun-an sa grade 7 nga niabot na sa 40 ka mga sections. Grade 8, 36 ka mga sections ug parehong anaa sa tag 32 sections ang grade 9 ug grade 10. Gani matod sa principal, posibleng musaka pa kini kay daghan pa ang mga late enrollees. Usa sa mga grade 7 class advisor nga si Teacher Christine Kaitor, mihimog mga pamaagi aron masigurong makakaton gayud sa leksyon bisan ang mga estudyante sa labing tumoy nga dapit sa classroom. Magamit ko og lapel or sometimes magtugtuyok jud ko para madungog jud ko nila. Ang kakuwangan sa classrooms sangputanan sa nalangan nga pag-ayom-ayom sa 7 ka mga classrooms sa 4th floor. December 2021 pa, dihang nagusbat sa bagyong Odette kining 7 ka mga classrooms dinhi sa 4th floor ni ining usa sa mga school building sa Marigundo National High School. Matod sa principal, sa miaging tuig pa naaprubahan ang budget sa pagpaayom-ayom ni ini gikan sa Special Education Fund. Apan tungod kay wa dayon kini masugdi pagtrabaho, hinungdan nga naabdan sa election ban ug karon nga magsugod na ang klase, mao pa ang pagsugod sa pagtrabaho. Karon pa nalihok. So, wala lang ko yung nahimo kundi akong i-decrease ang number of sections. Once mahumani within the year, kanang akong pamuko na, pang ibalik na po sa sakto, mag-increase ko og sections. Base sa pila ka buok rooms sa babaw. Gani aron ma-accommodate gayud ang mga estudyante, padayon nilang gigamit ang karaang school building nga angayan na untang i-demolish aron mahulipan og bag-ong school building. Apan kay wa pay budget alang niini, giayom-ayom lang una nila kini. Usa sa nahisgotang classrooms nga giayom-ayom, way kuryente sa pagsugod sa klase ganihang buntag. Matod ni Benito Reyes Jr., special teacher, gipatrabaho nila ang kisami niini atol sa Brigada Eskwela apan wa giuli sa nagtrabaho ang wirings ug ang suga. Hinungdan nga sila na lang ang nitiwas ni ini pagtrabaho. Hinuon, gipadayon ra gihapon ang klase bisan pa man sa kaigang ug kakuwang sa kahayag. Nay power, nay main pero walay lisod. Manang amo na lang gi-repair sa maintenance sa ako bakante man ko mo ni tabang. Dayag usab ang kakuwangan sa mga lingkuranan sa matag classroom. Busag ipagamit na lang una og mga monoblock chairs ang ubang mga estudyante, samtang ang uban guba nga armchairs ang gipanglingkuran. Samtang taliwa ni ining suliran nga nasinati sa Marigundo National High School, gibuksan usab nila karong tuiga ang SNED kon Special Needs Education. Kaganiha, gisugda na ang assessment sa mga SNED students. Naamang ko'y uban learners pag nato, majority wala pa sila assessment from the doctor. Among gi-require is the neurodevelopmental assessment from the doctor. Kay ara mi mag-base kung unsa ang amuang mga activities nga ihatag nila according to their cognitive age. Gi-classify ni siya, gi-group ni siya according sa ilang need. Like may puros lang sila kanang autism siya. O katong mga kuan lang kanang Down syndrome. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.